Guys, hello everyone, maing udto kanatong tanan. So karon guys, maglungag kog saging para among ipaniudto karon guys. Saging hinog. Dara guys, ako na ibutang sa kaldero. Dara nga atong saging hinog guys, atong nang ibutang sa atong kaldero. Dara oh. Ikaon sa manok guys, wa mabantay eh. Ato lang lungagon. Libre jud ang paniudto guys, basta na ay saging. Humanan akong butang ang saging guys. Dara oh, dina sa akong kaldero. Ato nang sabuan guys. Tubig. Ayan. Guys, maghaling na kog kayo guys. Magsilbi baka niron guys, basta kayong abuhan di ari. Ni akong abuhan guys, wa pa jud ni namo ma-repair. Maglungag lang jud mi diri guys, og kanang incase og uwan kaayo ba. Kay di man ni masaril diri mag-uwan, basa man. Basa din kahoy guys. Wala pa dyan namo mapaayo ang among abuhan. Mao ni akong ihaling guys, plastic. Saril ba kani ako kay ning gihapinan og kuan guys, sin ang yuta kay basa kayo. Grabe jud ka kusog ang uwan gud diri sa mua guys gahapon. Ana ing ani ang akong abuhan karon. Sabing basa mulang saril baka ni ron. Tara guys, ang saril di ay siga na ang atong kuan kahoy. Ilang di ko nag-plastic ba. Siga na guys. Ako na ngilak ang akong saging hinog. Tara oh, atong saging. Libre na paniudto. Yan. Okay. Mao jud ni akong kuan guys, abuhan di ani. Sige mig plano guys nga kanang among ayuhon, kanang amo ra simentoon ang abuhan ba. Paila na lang diretso nya. Simentohon, wa pa jud mahimo guys, wa pa jud budget. Pobre ba jud kay ni atong inyong probinsyanang vlogger guys, oy. Ang boat. Kanus up ka maayo yung tao ni among abuhan. No. Ang sitwasyon sa akong abuhan karon. Tara guys. Oh. Bisag nga ni akong abuhan guys, di gyud din ako ikaulaw. Kay ano mga ikaulaw man namo ang among kapobre guys. Nga tinuod man jud nga pobre mi. No. Una nga di jud ko maulaw guys. Baga-baga be jud kog naong. Char. Bitaw guys, baka jud kog naong di jud ko maulaw. Bahala na ug unsay kastorya sa mga tawo nga mag-vlog ko bisag naunsa ko na akong abuhan. Bahala na sila oy. Problema na ninyo ug unsay inyong kaistorya sa akong vlog. Basta ipakita na kung unsa ko. Ug unsa ray akong naabot. Mao ra jud na tinuod guys. So mao ra to guys. Salamat sa pagtan-aw guys. Please follow and like and share this video guys. Thank you for watching. Bye!